So guys, napaday sila yung sekreto na nindot na view diri sa Nyaulitig. Mao ni ang entrance gipanganlan nila Tambo. So mao ni siyang entrance atong tan-awon ug unsa kanindot ang view nila sa sulod. So shout out sa ako ang mga new friend. Napa ang isa. Hi. So sulod na ta guys sa entrance nila diri. Nindot yung view guys oh. Oh? Overlooking. Kita gyapon diri ang lake nila oh. So wala may tao diri. Okay naman. Ano mo ka bala ka may tao? Ate, ka mo di mo tao? Halo ani na dia. So mao na ingon nila Tambo. So shout out sa ko ang mga amigo. Hi. Ayos, naanak eh. Picture ko ka. Wala pre, kuan di ka pre. May try picture pre, di ba? Buaya. So kay overlooking diri guys oh. Ako pre, picture ay sa dia. Imo nagkape der. Asa dapat ang bakana? Sumurag kapihanan ni diri ano. Una may ko ano. Ay, sarado sila kay Domingo. So mo ni kapihanan nila diri ana pud sila kapihanan diri ah. Oh, kini. Kape Kaso si ya, bro, Domingo lang, sarado sila. Kaso sirado sila. Domingo. Holiday manggod. Kuya, di mo po sing parto yung orang kanang binayran. Binayran na po sing ba? Hindi mapalit ay. Mahal kayo. Lawa bayad na. Pre, sa pa pre. Tayo orang nasa kuan. Nasa abroad. Right. Mana? Ikusa. Mura magbuhol. Hop, ay na tanawa na sa kabo. Baboy view ba? Oh. So mao po yang tirada pagkapusik niya guys oh. Kulba kayo. Sige rin. Nasa yung sariling posisyon. Sorry, nalumos na sa kape guys. Nalumos na rin sa kape. Wala man, kayo na magtabang. Tabangin na. Picture pre. Iyabo ang kape sa kumbaba. Okay, sige daw, yabo. Dito lang. Wait lang ha, kay. Di man matsa pre. Dila yan na. Yan pusing nila dia. Sige. Imno ni mo lang kape pre, piting daghanan na pre, ay malumos ka pre ba? Fights. Manag Hindi kay ning kuan nila diri og ground no, kuan na video no, gwapo kay Bermuda ba no? Mo na yung pinakadabis diri guys. Oh, gwapo kay silang flooring diri. sa inyo pinatisoy sa kuha pinakon. Ug matulog ka diri, pwede na ka dili maghapin. Tulog lang ka diretso. Delikado lang gamay. Okay. Robin. Di ba bayaran mo mura si mura mag Robin Parilla part. Mura mag bad boy pre. Gani Robin ba? So hantod na lang diri akong video. Salamat sa pagtan-aw guys. Amping mo permi. Bye-bye.